sayon ang kinabuhi sa abroad. Giantos na ko ang tanang kalisod. Mo trabaho na layo sa pamilya, kasakit ug kamingaw akong giagwanta. Ilalim lapid na magkasakit, sa trabaho di ka pwede nga mo absent. Pila ka tuig di mo uli sa Pinas, aron sa kapobrehon kami makahawas. Ayaw gyud ug sayangi among gihaguan, singot ug mga luha among gipatuluan. Para sa pamilya maungan ni abroad, para lang makahawas sa among kalisod. Ayaw gyud ug sayangi among gihaguan, singot ug mga luha among gipatuluan. Para sa pamilya maungan ni abroad, para lang makahawas sa among kalisod. Ilalim kong sa abroad magtrabaho, iantos na lang kay dako og sweldo. Isag kapoy na pero kayahon ka, akong pagpaningkamot para sa pamilya. Akong pagpaningkamot para sa pamilya. Akong pagpaningkamot para sa pamilya.